faith not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Mga kaigsuunan, aniya karon kita sa ika-31 ka adlaw nga ato nga pamalandong alang sa pag-andam sa atong konsagrasyon, sa atong kaugalingon, sa atong nasod ngadto kang San Jose. Sa day 30, matud pa ni Father Aquino nga naglalis kuno ang yawa og si San Miguel sa dihang himatyon si Moises. Sa inyong tag-an, kinsang daog? Siguro gyud mudaog si San Miguel. Mao nga pagkaanindot kaayo nga kining tuig karon gihatag ni San Jose. Kay usa sa mga gihatag nga titulo kang San Jose mao, San Jose, Terror of Demons. No? Wa na ilalis, dili na makiglalis ang yawa, kunaa si San Jose. Nganuman, ato nang hinibuluan mga kaigusunan nga pinaagi sa Biblia, si Jesus gikadlukan sa mga demonyo. Kay diha pagani sa unang palid usab sa kasulatan, gipanagda naman nga si Maria mupigsat sa ulo sa bitin. Genesis 3:15. Timani sa tanang mga santos, si San Jose mo ang kikadlukan sa tanang mga panulay. Kini nagasukad kay siya lamang sa tanang katawhan, gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, nga ang atong Ginoo mismo sa dinhi paskalibutan nagtawag kaniya og Aba, Papa, Papang tatay sa atong pinalunguan. The only person that God calls Father is Saint Joseph. Ang armas ni San Jose, isip usa ka manggugubat sa yawa, ug pagbuntog kaniya, mao ang iyang gigunitan nga baston. With the lily of Saint Joseph. Mao kini ang labing gamhanan nga espada sa espirituhanong kaputli. Kini dunay gahom paglumpag sa malaway ug mangitngit nga gahom sa demonyo. Ang mga panulay mukurog sa ngalan ni San Jose. Hadlok ang tanan may tungod kang San Jose. Sa sinultihan pas mga batan-on karon, wa gyoy makapalag nga yawa, wa gyoy makapalag nga demonyo. Gani, mas lisang sila kung mo pahulay o matulog si San Jose. Di man ha? Mas malisang ang yawa kung matulog o mupahulay si San Jose. Hinumdumi ang debosyon sa atong Santo Papa karon Pope Francis, nga gitawag og the Sleeping Saint Joseph. Kay samtang natulog siya, makig-istorya siya sa Dios. Mao nga sa crisis intervention ni San Jose, sa tanang kinabuhi sa balaan nga banay, ang Dios makig-istorya kaniya diha siyang damgo sa iyang pagkatulog. Wala magkinahanglan ang iyang lawas ug panghunahuna magpahulay, kay ang Espiritu ni San Jose andam kanunay mabinantayon pagpanalipod ug pag-away alang kang Hesus, Maria ug ang mga kalag. Pagbantay kamo mga demonyo kay enigmatag yung San Jose, sundon dahil niya ang kabubuton sa Dios ug buntugon ang mga butang yawanon. Si San Jose usab, lig-on nga muhiusa sa banay. Ang yawa is a divider, no? Si San Jose is a unifier sa atong pamilya. Gani, iyang gibantayan o gihiusa aron ang plano sa Dios alang sa iyang anak nga sa Jesus maprotektahan sa tanan nga mga panggukod gikan kang Herodes ug uban pang mga panggukod. Si Satanas ania sa kalibutan og mga daotang espiritu
Ania sa sila sa kalibutan aron pagtintal kanato ug magpahilayo sa Dios. This is a spiritual battle. Satan and his demons are out to get us. Si San Pedro nagpahinumdum kanato nga ununsa kamangtas ang pagtintal sa yawa. Sa sulat ni San Pedro 5:8 ngadto sa 9 nag-ingon, pagbantay ug pagtukaw kamo, kay inyong kaaway mao ang yawa. Naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nangub, nangita ug tukbunon. Lig-una ang inyong pagtuo ug sukli siya, kay nasayod kamo nga inyong isig kamatuto gisulayan sa samang alantuson. Mobitang ng mangutana ta, inigmata ninyo. Nagampo mo, Jesus, Maria ug Jose. O unsa man day unang gikuha? Cellphone sa, tag-an lagi ko. Usahay mo sa na akong buhaton. Apan inigtan-aw na ko sa akong kilid sa ako nga kwarto, naa San Jose. Munang mahinumdum dayon ko, unaha usa ang pag-ampo, pagpasalamat sa Dios sa adlaw nga gihatag nga buhi pa ikaw. Kay mga igsuon, sa paglumpag sa yawa, nagkinahanglan kita ni Jesus, Maria ug ni Jose. Uban sa giya sa pagtulunan sa sangtos nga sakramento sa Katolikong simbahan. Tanang Kristiyanos nagkinahanglan sa kamatuoran ug lig-on ug espirituhanong pagkamahan ni San Jose. Kitang tanan anak ni San Jose. Ikaw nga nagminaw o nagtan-aw karon, anak ka ni San Jose. Di nagkinahanglan nga bata ka o tigulang. Si Jesus ang atong Ginoo nagtudlo kang Jose nga atong espirituhanon ug mahigugmaong amahan. Sa panahon sa kahadlok, labi ni karong pandemic, sa panahon sa panglupig, sa makuyaw nga katalagman, mga grabe nga tentasyon, dagan kamo ngadto kang San Jose. Kay nagdasya sa baston sa kaputli nga moyang armas paglumpag sa mga dautan nga mga tunglo, sa mga dautan nga mga paggiya, sa mga dautan nga mga hagit sa yawa. Si San Jose makigbatok alang kanato. Busa, mga kaigsunan, atong sangpiton, bala ang Jose, uban kang Maria among inahan, tabangi kami hangtod sa katapusan namong pakigbatok sa dautan. Amen. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins,
Pray for us. Pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.